Hi guys, majong buntag ninyong tanan. Ako na po ni si Jean Bors. Karon guys, date anniversary ni Papa, 7 years na siyang nawa. Diya karon manglakaw sa mi guys. Ato magmerkado kay mamalit mi og kanang pansitonon. Diya. Pisahat ko no, kay gusto ni giyan og kanang pisa. Unsa guys, makita-kita ra taon diya. Ay, tulo na dorong dayon to. Kita-kita taon diya guys. Ilang minuto bago makuha? 20 minutes? Oo. Amara na nga pito nun dyan guys. Sa merkado? Matapamit merkado, malit ni gamo ang pansito nun. Ano sa ron? Diyo. Nay magpared? Testing na. Eljo! Ano sa testing? Town. Hi guys, na miss fan guys, merkado. Malit mig pansito nun. Nana po sa SM. Ay lang ng merkado, SM lang ni. SM ba? SM, sulod sa merkado. Madyo man ang pinabundak, merkado. Imo pinasosyal man ang imo. Pinasosyal ang buti. Pinasosyal. O, SM. O. Kaya guys, nakapalit na mi. Muli na mi. Japit na mo itong amuang gift order dito nga pisahat. Ato na po tas bahay makita-kita. Rang initag ang tunot o eh. Ako yan nga na magsikad-sikad pa o. Nilalim niya ang trabaho na magsikad-sikad. Kaya na guys, nakuha na na mo gamang gipaluto nga pisahan. Tulog ka box. Gamang order kay. Huwag duhara kuwang paradas ni Agi. Kuwangan na sila. Ikaw ram ko sa kabak sinuha ra ko. Mo nang tuluhon na laman karong di angangan. Hi guys, danamis bye. Nagluto sa ako guys, namalit din mi kuan guys, french fries. Yeah. Dakare mo ay kuan guys, ang kuon. Kanto no kananay. Kanto no kananay bihon sa gulon. Dagang isagol repolyo ra. Kanira may ang isagol guys sa pansit repolyo. Kaya sila gananog na pwede ang mga isagol. Ka-purple mo ay nakatong lang ka. Yan nga, napagigang purple. Makailang kulor. Nakakuan pa ko no. Ito na pang Muslim. Muslim na ko din musot nga ni. Kapag jaman na hadlok magpakog lamok. Bagahan na maglamok. Hindi ay. Hindi ko masipyat. Puro lang pa akong lamok. Puro lang pakog lamok, pwede pakog tao. Kailangan niya paakong dito. Yan ang ilunod ng kuan guys dehon. Diyan na itong yun ay sunod na ito ang kuan kanton. Kaya guys, luto na ito ang pansit. Excited na sila mga unsang pansit. Kaya nang good ni sa date anniversary ni Papa. Ready to eat na guys. Ready na guys. Nagamuhang paniud to. Arin rami daris kuan guys sala. Guys, may ngod to guys. Manugtod ka diri sala guys. May diri ki luwagog space. Uy sabod. May sabod. Yung nagpadudunas nakabox to ha. Danas mama. Ninglingkod nas mama diyan. Kay date anniversary sa ijang may love karon. Kasi magibati ma 7 years na sa Papa nawa. Para nagadyang mingawa. Di basta mo.
Iukaran ti kadahan. Imo nga. Tawa man ka, imo nga na. Imo ko na ma. Kanya ko. Imo nga na, ako aning naibi. Imo mo ko na ng tulo. Kinahanglan udton ko na nimo ng tulo. Salamat pa. Dalang ko Dalang ko. Nya lang na. Mga sagan. Mga nagpapa. Nauna nagpapa. Pabungkong pa. Na mga una ta. Hi guys, mga unta guys. Ay, dede kipatungan di ay kini di jadi kabuhilo kina oh. Oh. Guys, minute ta guys. Minute ta guys. Minute ta kuan. Ginagmayng lami. Mga unta guys. Padani kay ayay dani ganita mga un ka wakadyo init no. Mga unta ninjo. Ang lami ama. Lami. Wait, Ang imong kuan dai. Lami pansit. Itong gariwa mo kang kaon. Uy na picture ba din ma? Ayos ka. Kasi lami isang pansit ta sa kamot. Ako. Lami ma. Lutuan mo ng pansit kada adlaw di mo bungan. Kada adlaw pansit. Muli naman sa bukol kita kapantit. Kapalagi mong bisita ma. Nagtrato. Kani mo pansit na di abdak niya po. May makasib guys kay kadto ta sa gawas mo kaon ah. Ano? Pangkuan na ba pangmasa? Tingog mama. Itiw na hut na puno nila din nagkakaw na ron. Nabili mo ko duha ka bok. Kaya kay na. Uy, nawa ka ma. Ami na kay nani. Bikon. Muru orbol. No. Guys. Aga kung gipiling ani bikon yung gikuha. Awit na lang dito, gibuhian pa. Yara bang gikuha. Kaon pa ganito. Tapos na. Tingnan ito, kapti kag manatag eh. Naisawan. Ano ka ito nakuha man nito? Wait, ano ninyo ba? Langay ka diyan pansit na. Inikim ka. Saktura nito. Mga anta ninyo guys. Ang nga di ako. Tapos kayo na usapan? Gansi kagda doon ka sa ipalipan ma. Ako man. Tido kay kakauman. Muna gandahit ni Gian bay. Magdadayat, malupuno. Para asa. Inanak kong labay ba? Sana ka na nangyayip pang yaban. Kaya nun matambukan mo. Tugtun nila pa sa maniwang naka. Ay, sure. Isa. Tuo ka ka. Paniwang ko para sa kugalingon di para sa rin tao. Gan si Makana. Ganang siya na. Ang pansit may din banatan kay kilamian mo sa pansit. Kawayan nagawa. Wala po lang! Ay, kawayan nagawa. Hindi na ginawa yun lagi. Ganan ko gawayan. Yung mga mauna titig, yung mga mawak, nag-hirot na po nila. Buang. Bisan pa ko di magat. Mahot ang tulog ka kanto. Lao. Ano Di na kuno siya. Nagpakon pa ganito. May, bukan niya Di na kuno siya pero di dawat mo. Ya, ibabaw siya. Di na ko pero pagganas pizza. Gini. Ikan lang dun. Sanawa. Ano na yung gilaw? Gilawayan lagi na. Ito ko nakaon diyan. Cheese to kan na wala ni lagi na. Cheese ba? Tiloy kan. Agad gawayan na lang. Kanya lang, ma'am. Ay, naihatag niya, kadit sa kanan na. kaganan daning Gawayan na. Tingami.
Aslum man. Muna yung kamulamit. Ay, sumusum. Aslum tok mga Hindi kaon. makalat doon, kaon doon. Ang maribikon man rin, kanawayan. Tamis ginawa. Ito ang ganahan nila. Tama lang eh. Sa ilang do kay Kana, hawayan. O, mag-order ta sunod, hawayan na lang guys. Nag-ibog sa lamig bagdiri. Kuan ni hawayan. Oh. katungo sa kaman to. Butong kani kawayan. May murag abo-abo. Ay, kuan na, siyempre, paminta. Mabubo ko no. Paminta lagi na. Tani. Ala na, mabutangan ni Gyapa. Pasensya na guys, kasi panahon nila wala sinanakon. Hasta ko numero ka abo sa klaseng abo. Ito mushroom na nalaan pang Papa balamoy. ni mo mang kaon magumidang ni di mo kaon ani. Dili mo nga na day. Hindi mo mga nga ni Masa, una? Sila raman doon din, hindi mo hilig mo Mga konti. kaya, wapaka naka. Kuhan. Para karon na magkukaon ani. Mo na mo tani abo, abo. Handa lang sa ulag ng mga birthday, mga barungoy, mga... Ay barungoy. Barungoy. Hindi, mga birthday dream. Kaya isda raman to. Mga Barungoy. barungoy, mga inuno ng barungoy din. Bibir barungoy sa mga barungoy. Isda lagi bro di ko no barungoy. Ang binuangan din ang giyan, ma. Cake. Ah, wala Goldilocks na sila. Social kaya Goldilocks. Cake nang pirmi na mo. Pamito na Cake. Ko ni ni raman duha cake. Chipon Mo cake. ka cake. Unsang cake kapot. Chipon cake. Dili kanang gagmay nga kuan lang kanang Cupcake. oh, di. Ang iyo na dani kalingin ba? Duha ka buka kung paliton. Sa lang kaon Chipon cake di ay. Wa pa mo ti Goldilocks sa una dire. Wala, merkado din mo balik ya. Chipon cake bitataw ka na. Ito pa kanino. Sipon cake. May mong kanina, manok. Bisaya, abang. Agi mong katubang puro mga naugkon. Tanan na natin na tiklan. Kami yung papalin mo daw na. Kami madisimbre. Diyan ka mura pong duha, atubang mo ton. Tay kita ba katiwang na to. Mingaw po tabi kay Stars giyan. May nga na po tayo ni mama, mga tubang ay sa kitarang duha. Ang bagting pa liro. Pinahanglan, mga anak kagin si kabuk diha, karong nagan po gapo. Ngayon na ko siyang lulok. Kulak mo. Yung sauna. Beat mi sa kabuhan. Sa buwan na magiging. Habang bungab. Hindi tayo maglutog sa dandan hapon, kinapagpansin. Pero pagka New Year, di may galing sa manok. Kakapata ka? New Year, di kina. Hindi ko noon, balik sa dinon ko no, kaya ang manok, maningkamot nga na ma. Pagkakaon. Anay makaon. Manisik. Ang baboy, magwatra ko no ka ng pasawan. Muna ilang discuss. Ang manok, maningkamot sila nga na matuka. Kaon. Mamanay ko na, mama panigingan ni tatay, nga di ko na mutuo na ng mga patuto. Kaya ang manok doon ko no, maningkamot nga makakaon sila. Ang baboy kay magwatra ko no, Pagkano? daugan. Ngayon sila kakatuka daw, pero naningkamot sila ron may matuka. Alam mo, di pansit di, siya yung balik-balik. Doon sa mananay, kadlawon sa nyo na magagag, yapon na, magtiguang na. Hala. Buwang na. Pag tinanaway na lang. Tinanaway na lang dahil ma, di na ang pagrandurak. Gurur ko na, gurur ko. Ulit tituloy. Ganon dahil. Wala na, rabas lulu sa kasabad ni Dong Lolo daw. Ano, lakang-lakangan na pupig Wala kadlaw. pa, wako na kay tulingas diyan pa. Napamantay SCP. Ginagimik ka kaunti, nagimik ka ginawa diri. Lupag di ba tayo? Hawarkan si Moron, di kamera ni mama mo kakornito. Kamu din ang labot. Kunito? Oh. Kaka? Wala lingok kayo. Asa na ito? Wala.
Asa ni si Butang nga sa karon naman kayo yung busuga. Kakaw. Kuha makaw. Kakaw. Kuha gani kaw. Flavor to nga kornito. Ako, dapat ako. Ang data si May mo ge. Murnay ko na to tong blow. Ay dili. Imo sa imo. Pagdali. Yung mukha no. Sa bukan. Kung sulin yung buhong mo. Bukan ka di. Paganin mo na. Ay Dila na. ko na Ay na lamang bukan kamera ni Lola kawaman. Kawaman mi ni Lola nagpalabi. Pwede reserve po niyang hapon ka doon. Niyang hapon ka doon. Pwede. Karoon na mo dyan ang alok. Di kaya. Kamera ni Lola mo kaon. Kuy, kuma. Ano lang hapon ka na Diyan ka nga po nimo. Ula, bido. Ah, ito. Nga lang hapon ang duha day. Kuliin ko, kuliyo. Kani mo ni ko ano. Ay, sakay, nagtigab na ko. Ikag sila, kamera ni Lola yung nakakaan nga no lang yung nagpalabi mo. Kung saan ka nagtagtag po nung kaya mo na ito na balde. Bongbuang. Ikag sila kornito. Yan. Tama, Be. Di man tingali ni magkakuan. Hindi, busog na ka na, busog ka ta. Dudu siya. Bahala mo, basta ako din ako. Siya. Gay. Wala, magsuka dyan na, sayang din yung ikaw. Sakto na! Yung ato na i-arrange ko, i-arrange naman. I-arrange mo na ko na i-arrange. I-arrange ba? Hindi lang. Tagay, kumula sa puno. Ang blow, sa kulit mo siguro ang blow. Lamyas, kornito ba? Ala! Tiyala. Bakbaon. Lingkuhan eh si Jack. Tiyala, grabe kiyo po. Ha? Pag grabe-grabe, masunod, nagpaparon. Uy, luwag na. Lakaw para bata, mga tinmigkuan guys, lubong karon sa na namatay nga silingan. Mas doon si Palebay, abing ko galauna na. Ma, dali ko torta ka. Hindi ka mo ban. Wala, di mo gud pwede magdagi-snack ng ikan sa menteryo. Dili ko di sundog balay, sa gawas na kong kanon. Wala kang kayo. Ulo ko yung mundo. Di mo gani kung mo snack kung na yung mga ingana. Di bracing, si Bay, nung sila lang nga di po isdalong sud sa balay. Di diyan ako kanon sa gawas sa tricycle, maglingkod ko. Nandiyan guys, maratog mo ang vlog karong adlaw. Daghan kayong salamat sa Johang pagtanaw. Magkita-kita na po ta sunod na mag-vlog guys. Bye-bye. Bye guys. Bye-bye. Ginawa pa siya. Bye guys.